Maayong adlaw kids! Ako si Teacher Maynie, welcome kanimo sa ato Gen Z Online. Kumusta ka? Wala pa na humanang ato ang inyong klase. Siguro ang uban, nagahulat na lang sa graduation. Ang uban, padayon gihapon. Nag-face to face na ba mo? Makasuroy na ba mo kung asa mo gusto mag-adto? Dili nato kalitan ang ato ang minimum health standard protocol. Keep our physical distancing, magsuot ang face mask o mag-sanitize na sa ato ang kamot na o panggulitan every now and then. Sa ato ang pagpadayon karon nga episode, nindot kaayo tungod kay sa atong kaluyahon, lig-unon kita sa Ginoo. Kay kinsan kinabuhi kaha ang iyahang gamiton karon aron ma-encourage kita na kung magmaluya kita, na ay Diyos na naga-encourage ka nato. Tara, sugdan nato kini pinaagi sa pag-ampo. Bata, ang pag-ampo, makipag-istorya kini sa Ginoo. Makipag-istorya kita, bisag unsa atong ginabuhat, o bisag asa kita. Makasulti nato tanan nato nga pagpasalamat. Na kita'y mga handom sa kinabuhi, o na kita'y pangayoon, isulti nato kaniya. Kabalo ka nga ang Diyos nakikita sa imuhang kinabuhi. Nakadungog siya sa imuha, bisan paghunghong lang. O nakakita siya sa ato ang heart. Tara, atong i-fold ang ato ang kamot, aron dili kita ma-distract sa ato ang mga katapad, ug ipiyong nato ang mata, aron dili kita malingaw sa atong talanaawon sa palibot. Ginoong Diyos, salamat karon nga adlaw. Salamat nga karon makapadayon kami sa amuhang Gen Z Online. Salamat karon nga episode tungod kay adunay mga teachers nga nagapagamit alang sa mga bata. Ginoong Diyos, tabangi ang bata nga nakikuyog kanamo karon nga ikaw mag-auban sa iyang kinabuhi. Tabangi siya, pasabta siya sa imuhang pulong karon pinaagi sa teachers. Panalangin siya ug uban siya sa tanan nga panahon ug i-encourage siya nga makipag-istorya siya sa tanang panahon sa iyang kinabuhi. Salamat sa imuhang tubag. In Jesus' name, Amen. Mga bata, ako si Teacher Prissy nga magatudlo kaninyo karong adlaw sa pulong sa Ginoo. Unsa man kini imong nakita? Tama ka, kini ang Biblia
na daghang naisulat dinhi ug daghan ta mahibaw-an ug nakaiba ni sa tanan nga mga libro kay dinhi ang kamatuoran nga ginasulti sa Dios kanimo kanako. Ug kini nga Biblia mga bata nabahin kini sa duha ginatawag nga Old and New Testament ug 66 books ang naa dinhi. Ug gani mga bata, akong pagabasahon ang pulong sa Ginoo sa Bisaya. Gaingon siya dinhi sa Salmo 118 verse 8, mas maayo pa ang pagdangop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tao. Salmo 118 verse 8. Ako kining ipadako mga bata para makita ninyo tanan. O sige, dungan ta. Basahon mga bata. Ready, go. Psalm 118 verse 8. It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Kung sa mga buot pasabot, mas maayo pa ang pagsalig sa Diyos. Kung bata, sa liga naton, ang gisulti sa Ginoo. Kay ang gisulti sa Ginoo, wala gayud pakyas, ug tinuod gayud, ug kinahanglan nato nga tuhuan ug saligan ang pulong sa Ginoo. Than to put confidence in man. Kaysa magsalig ka sa tao. Kay ang taong mga bata, mupakyas gayud. O kung kis ang mga bata, kumusulti si nanay kanimo na, ugma, palitan pa ka sa nina. Pagkaabot ugma mga bata, wala. Nakalimot si nanay o wala siya nakapalit og sa nina kanimo. Mupakyas gayud. Pero ang pulong sa Ginoo mga bata, imong saligan kay ang Ginoo magakauban jud nato kanunay. O gani mga bata, kung si Jesus na ana sa imuhang kinabuhi, tuhuwi siya, saligi siya sa tanan ng mga panahon, kay dili jud ka pasagdan gayud sa Ginoo. Kung ikaw bata nga wala kay Jesus, kinahanglan nimo nga tuhuan nga si Jesus lang gayud ang makapasaylo sa imuhang mga sala, o kinahanglan nimo si Jesus dawaton sa imuhang kinabuhi. O karon mga bata, makatabang gayud ang Bible lesson kanimo para mahibalaan ug makilala pa jud nimo kung kinsa si Jesus sa imuhang kinabuhi. O gani mga bata, para mas nindot ug madali nato ma-memorize ang ato ang verse karon, pagadunganan nato. O sige, dunganan sa nato tanan mga bata. Ready? Go! Psalm 118 verse 8. It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Psalm 118 verse 8. O sige mga bata, para makadugang pa jud og abtik og madali na itong ma-memorize, magdula ta ang tawag clap a word. Ang atuang i-clap ang word nga trust. O sige mga bata, ready, go! Psalm 118 verse 8. It is better to in the Lord than to put confidence in man. Psalm 118 verse 8. O sige, isa pa dyan mga bata, para masaulo pa dyan na ito, ma-memorize ang word nga confidence. Okay? Tandaan ninyo ha. Ready, go! Psalm 118 verse 8. It is better to trust in the Lord than to put in man. Psalm 118 verse 8. Okay, isa pa dyan. Ang word nga man. Okay, ready, go! Psalm 118 verse 8. It is better to trust in the Lord than to put confidence in. Psalm 118 verse 8. Wala na kopya mga bata. Dungan, ready, go! Psalm 118 verse 8. It is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Psalm 118 verse 8. Yay! Na-memorize na ninyo tanan? Maayong aga mga bata! Naanapod kita karon sa atong istorya. Okay, balo ko na kinaghinang gayud kam sa pagpaminaw sa atong istorya. Hagit sumpay ni Aging Sabado sa atong istorya. Yung pa mga bata, nakadungog ba kamo sa singgit? No,
na ay tao nga nanghulga, nansinggit siya. O kini siya nga tao, isa siya kadako, kaayo nga tao, higanti siya. O ihagi hulga ang mga kasundaluhan sa Dios. Unsa ka ang ilang himuon? Mga bata, nitong unang panahon, si Samuel, ihang gitihugan ang isa ka bata bata na mao si David nga mahimong hari sa Israel sa umaabot na panahon. Samtang ang ilang hari na si King Saul nagpabilin sa panggamhanan ug si David nagpabilin sa pag-atiman sa ilang karnero sa ilahang bukid. Usahay moadto si David sa palasyo. Ug si David mutugtog sa iyang harpa tungod kay isa siya ka personal nga musikero ni Haring Saul. Kung si Saul masunulugon, tugtugan siya ni David. Tungod kay ang mga Filistihanon nagkampo sa iyang atbang. Ug ang namagitan na sa ilaha mao ang walog o ang valley. Ug kining mga sundalo nga mga Filistihanon gusto silang buntugon o gusto silang pildihon sa mga tao ng mga Filistihanon kay gusto nilang agawon ang ilahang lugar. Apan mga bata, nahadlok sila tungod sa ilahang gipadala nga bida nga mao nga ang isa ka dako kaayo tawo nga naa siya gitason nga 9 feet and 9 inches tall. Ang iyang ulo, ang iyang dughan, ang kamot, ang tiil, na ay putos na puthaw. Ug naa siya dako kayong espada ug nagsige siya og singgit-singgit ug nang hagit siya kung kinsa ang makabuntog sa iyahan. Ug ang mga tao nahadlok gayud tungod kay kung mulakaw siya, muuyib ang yuta. Ug ang iyang tingog mulamba-lamba sa palibot. Ug dako kayo ang iyang tingog ug ang mga tao nahadlok gayud sila ug nalisang gayud sila tungod kay siya adlaw-adlaw nga nagapanghagit. 40 ka adlaw nga nagsige siya og singgit kung kinsa gayud ang makabatok kaniya aron nga siya magmadinaogon. Apan mga bata, kini siya nga tao gikadlukan sa mga daghang mga tao dito sa lugar sa Israel. Kini siya mao si Goliath. Ikaw bata, naa ka ba'y kikahadlukan sa makang Goliath? Tingali na ay mga tao nga moaway kanimo, na ay bata nga moaway kanimo. Ang imong ginikanan, ang imong papa ug mama mag-away ug nahadlok ka mabulag sila. Bata, ang Biblia nagsulti dinhi sa Psalm 56 verse 3 nga nagaingon siya dinhi, when I am afraid, I will trust in you. Nag-ingon dinhi nga ang Dios nga labing gamhanan kung abuton akong kahadlok, musalig ako kanimo kinahanglan bata akong ikaw mo hadlok. Musalig gayud ikaw sa ato ang Dios tungod kay ang Dios maghatag kanimo og kaisog nga ikaw maglig-on gayud sa mga problema nga nagaabot sama sa mga problema nga imong giagihan sa matag adlaw. Ug mga bata, kini siya si Goliath, mao kini ang ginahimo, magsige siya og singgit-singgit. Ug isa ka adlaw ni anak mga bata, ang tulo ka igsuon ni David ni uban kang Haring Saul dito sa panggubatan. Ug nag-uol kaayo ang iyang amahan nga si Jesse. Ug iyang gisugo si David nga muadto dito sa panggubatan ug dag-an niya og pagkaon. Kani mga bata, nagpanghipos si David sa iyang mga dadunon. Gitapangan siya sa iyang amahan ug si David niadto siya sa isa ka tawo nga mag-atiman sa iyang mga nabilin nga mga kahayupan. Ug pagkahuman ato nilakaw si David, niadto siya dito sa panggubatan dito sa iyang igsuon. Ang sa dihang pag-abot ni David dito sa panggubatan, nakita niya ang iyang igsuon ug iyang gitawag. Apan ang iyang mga igsuon wala gayud naminaw kaniya. No? Wala sila naminaw tungod kay nagtan-aw sila sa katong
sundalo nga magsigi og singgit-singgit. Ug si David, luminaw usab si David, ug naglagot si David tungod kay ang mga kasundaluhan sa Dios na hadlok tungod kay ang higante nagsigi og singgit-singgit, nilamba-lamba ang iyang mga tingog, ug ang mga sundalo sa Dios nahadlok sila, nagtago sila, no? Nagtago sila tungod sa panghagit ni Goliath. Mga bata, sama usab karon nga daghan mga Goliath nga nagapanghagit kanato. Apan ang Biblia nagasulti na ang tanan magkinahanglan gayud sa Dios. Kinsa man ang Dios nga hari sa kalibutan. Siya ang Dios nga balaan ug siya ang mahigugmaon. Ikaw nga kung gihigugma sa Dios. Ug ang Dios usab nagahatag kanimo og kanang kadasig bisan pa man sa imong mga nahimong sala nga ginahimo nga ikaw na si para diha sa ato bangan sa Dios. Apan ang Dios nagpasalig ug iyang gipadala iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus aron ikaw ug ako iyang luwason sa bangan sa Dios. Apan ang Dios nagpasalig ug iyang gipadala iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus aron ikaw ug ako iyang luwason sa sala nga imong nahimo, sa akong nahimo. Ang Diyos nagpadala sa iyang bugtong nga anak nga mao si Jesus. Iyang giangkon ang tanan nga mga sala nga nahimo nimo. Ug siya nagantos dito sa cross. Kung nag-ingon siya dito sa Colossians chapter 1 verse 20 nga nagaingon siya din sa Colossians 1 verse 20, and through him to reconcile to himself all things, whether things on earth or things in heaven, by making peace through his blood shed on the cross. Pinaagi sa dugo ni Jesus, ikaw ug ako ihang yugasan ginityuhan, ug siya gilansan dito sa cross, gipaagas niya ang daghan kayo nga dugo, namatay siya gidubong, ug pagkatulo ka adlaw siya nabuhi. Ug siya naghari dito sa langit. Ug gusto sa Dios nga magkabaton ikaw og kaisog sama ka David nga naa siya kaisog sa kaisog sa pagbuntog sa mga kaaway. Unya mga bata, si Goliath walay kahadlok sa Dios tungod kay iyang gihulga-hulga ang mga kaanakan sa Dios. Ug sa dihang nakita sa igsuon ni David na si David naminaw siya. Nasuko ang ihang mga igsuon tungod kay si David. Nag-interview siya sa mga katawan sa palibot kung kinsa kay gayud ka ng Pilistihanon nga naghagit. Ug nasuko ang ihang mga igsuon. Nganong ni adto-adto man kadinhi? Apan si David wala siya naminaw, nagpadayon siya sa ihang lakaw ug nangutana. Ug gusto gayud niyang pildihon katong dako kay nga higante nga mao si Goliath. O sa dihang nadunggan sa mga tao, ila dayon gitaho dito sa kay Haring Saul. O gipatawag si David dito kang Haring Saul. O nag-ingon siya, si Haring Saul, nga nag-ingon siya kay David nga, ikaw walay takos nga makigbatok sa kanang higante tungod kay ikaw bata pa. O kanang higante na ana siya eksperyensya kung paano siya muadto sa o pagpatay sa mga katawan o magpakigbuntog sa kaaway. Ako si David, wala pa siya experience, pero nag-ingon si David sa hari nga siya nagbantay sa ihang karnero dito sa kamingawan ug daghan kaayo siya nga eksperyensyahan ng mga pagsulay ug siya nagmadinaugod gayon. Mga bata, si David na gayud siya kaisog nga gusto gayud niya magbuntog ang kaaway. O gusto ni David nga nakaibalo siya nga tabangan siya sa Dios. Tungod kay ang Biblia nagsulti dinhi sa Psalm 118 verse 3 nga verse 8 nga nagaingon, it is better to take refuge in the Lord than to trust men. Ingon ni David, mas maayo pa nga modagop sa Ginoo kaysa pagsalig sa tawo. Kani mga bata, nakita gayud ni David nga prosigido. Nakita gayud ni Haring Saulo nga prosigido gayud si David
sa pakibuntog sa kaaway. Unya giingnan siya ni Haring Saul nga lakaw. Pagkahuman mga bata, gipatawag dayon ni Haring Saul si David. Ug giingnan lakaw ug pangalipdan unta ka sa imong Dios. Ug sa dihang nakita ni Haring Saul nga hulay pa naming si David. Iyang gipasunuban og helmet. Mga puthaw nga naa sa ihang dughan, sa ihang mga kamot, sa ihang mga tiil. Ug dili makalihok si David tungod kay nabugatan siya. Ug dili siya anad sa pagsuot sa mga panaming nga naa sa ihang lawas. Unya iya katong gihubo ug iyang gikuha ang iyang sungkod ug nagpili siya og 5 kahamis nga bato ug iyang gisulod sa iyang puntin o sa iyang puyo-puyo katong gamay nga mga bag. Iyang gisulod dito ang bato ug nagkuha siya sa iyang tirador o iyang lambuyog ug iyang ug siya naglakaw dayon paadto dito sa panggubatan. Ug iya dayon gisugat si Goliath ug si Goliath midulo sa kaniya nidas na si Goliath kaniya ug nasuko kaayo si Goliath ug nag-ingon siya, unsa ko iro na kay dalang bunal? Insya, hadlupon ko nimo. Gituno niya si David ug ang mga sundalong Filistihanon nananaw sila, namati sila kung unsa gayud ang manghitabo. Unya mga bata, nisingit si David. Ako ang makigsanda kanimo sa ngalan sa akong labing gamhanan nga Dios. Niining adlaw tugyan ka kanako sa Ginoo ug ako kang patyon ug pugutan sa imong ulo. Unya gipahimutan dayon ni David ang bato sa iyang lambuyog o sa iyang tirador ug iya katong libot-libot iha kay gipunting ug iyang buyan ug ang bato na lubong sa agtang ni Goliath ug si Goliath mga bata niluka pa siya, natumba siya. Ug ang mga kasundaluhan sa Israel nalipay gayud sila tungod kay sila nagmadinaogon. Ug nidagan dayon mga bata si David ug gikuha niya ang espada ni Goliath ug iya dayon gilungguan sa ulo ang higante. Ug sa pagkakita sa mga sundalong Filistihanon nanagan sila tungod sa kahadlok tungod kay ang ilang biga namatay. Napildi sila. O mga bata, na ang panggayod nila, ang kadaugan na gihatag sa Dios sa iyang mga kanakan. Gihatagan sila og kaisog. Ang Biblia nagsulti din isa sa atong basahon, subdi na atong basahon sa Psalm 118 verse 8 nga nagaingon, it is better to take refuge in the Lord than to trust men. So, mas maayo gayud bata nga mudangop gayud kita sa Ginoo kaysa pagsalig sa katawhan. Mga bata, naangkon gayud nila ang kadaugan na gitabangan gayud sila sa atong buhi nga Dios. Kamusta ikaw karon? Nagmadinaogon ka ba sa imong kinabuhi? O naapay mga gulayat na nagpulang sa imong kinabuhi? Mga bata, ang Dios nagsulti kanimo karon nga panahon nga kinahanglan gayud nato nga saligan siya. Dili kita mo salig sa atong kaugalingon kung dili mo salig gayud kita sa Dios. Ug nag-ingon siya dinhi sa John. Nag-ingon siya dinhi sa John sa John 1:12 na nag-ingon siya dinhi nga nagsulti siya dinhi sa John 1:12 nga nagaingon, yet to all who receive him, dawaton nato si Jesus. Diya sulod sa atong kasing-kasing. Ug kinahanglan gayud natong tuuhan si Jesus nga siya ang namatay kanimo, kanako, ug nabuhi nga naay kadaugan aron ikaw maluwas gikan sa sala. Ug ikaw tagaan niya og kagahom o kanang right nga mahimong anak sa Dios. Gusto ba nimo nga dawaton si Jesus? Diya sulod sa imong kasing-kasing nga imuhang Dios nga manuluwas ug maghatag kanimo og kaisog sa tanang mga problema, sa tanang mga gulayat nga imong ginaatubang karon. Mga bata, ato
akong iduko ang atong mga ulo ug mag-ampo ikaw, mag-ampo kita diha sa atong Dios. Gamhanan ug higugmaon nga Dios. Salamat gayud tungod kay ikaw nga nag-uban ka namo sa tanang butang na among ginaatubang karon ng mga bulaya. Lord, tabangi kami Ginoo nga kami magmaisugon Ginoo sa tanang mga problema. Pasayloa kami Ginoo sa among mga sala ug amo ikaw ginadawat Ginoo nga among personal nga manluluwas ni sugod sa among kasing-kasing. Tagay kami kaisog Ginoo nga mobarog gayud kami sa tanang mga pagsulay sa among kinabuhi. Kini among ginasalig sa pangalan ni Jesus nga among manluluwas. Amen ug amen. Hello bata! Si Teacher Manny, gibalik na usab. Kumusta nga kang Bible lesson karon nga adlaw? Gipadayon mo, gikan kang Saul na anoint si David hangtod nagbalita-ubon siya sa iyang kinabuhi. Ang Diyos nagahatag kaniya og courage. Kabalo mo, ang courage ni David dili lang gikan sa iyang kinabuhi, sa iyang kaugalingon kundi gikan kini sa Ginoo. Nga mga gahom, ang Ginoo nga naghatag kay David og courage, siya po ang naghatag kanimo og courage. Ang Diyos sa una, maupod gihapon ang Diyos karon nga gamhanan. Bata, nahinumduman pa ba nimo ang ato ang memory verse sa Psalm 118 verse 8? Bilibid kalintigin ingon nagaingon, it is better to trust in the Lord than to put confidence in man. Oo, bata, ikaw kung ikaw may Diyos na sa imong kinabuhi, kung naan si Jesus sa imong heart, bilibid kalitan, isalit na to ang ato ang kinabuhi sa ganang panahon. Kung ikaw bata, o wala pa nimo nadawat si Jesus, saligi siya na siya makaluwas kanimo gikan sa walay katapusan nga punishment. Pinaagi sa pagdawat kay Jesus, pagtuo sa iyahang na siya anak sa Dios, ug siya makatanggal siya sa imong sala. Dawaton mo siya na Savior and friend. Until next time, don't forget to share, like, and subscribe.